Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo, ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Mga igsuon, nianata sa ikaunom nga Domingo sa Pasko sa pagkabanhaw o gipahinomduman kita karon sa atong mga pagbasa o sa Ebanghelyo nga musunod kita sa gugma sa Dios alang kanato. Lingya imong tupad ing na good morning and I love you. Nagiuban wa manglingi sayo pagisbuntag kusmod ng naong. Sa muna atong pangayoon sa Ginoo nga matakdan unta ta siyang gugma ug ang atong mga leaders sa tibuok kalibutan, labi na ning nag-away nga mga leaders karon, maghigugmaay na unta sayod ta nga ang tinuod nga kalipay, kabalaan o kalambuan sa kinabuhi anha ra gyud makit-an sa gugma. Ato sa mga benefactors and donors nga nagsigig tabang nato dinhi, pinaagis pagpamalit aning atong mga slots na higugma nato, punon unta sila sa Ginoo sa gugma o sa grasya nga ilang gikinahanglan. Atong andamon ang atong kaugalingon, pinaagis paghinumdom o paghinulsol sa atong mga sala. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios dito sa langit.
Magampo kita. Makagagahom nga Dios, himoa nga makasaulog kami uban sa madasigong pagbati sa mga adlaw sa kalipay sa nabanhaw nga Ginoo, aron ipadayag namo sa among kinabuhi ang gugma nga among gisaulog. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Sa musulod na unta si Pedro sa balay, gisugat siya ni Cornelio, ug mihapa si Cornelio sa iyang tiilan, ug misimba kaniya. Apan, gitabangan siya pagpatindog ni Pedro o giingnan, "Tindog, ayaw akog simbaha, kay tawo lamang ako." Si Pedro miingon, "Karon, naila ko na nga ang Dios walay pinalabi." Ang mahadlokon kaniya ug nagbuhat sa matarong, iyang dawaton sa walay pagsapayan, sa bulok sa iyang panit. Samtang nagsulti pa si Pedro, mikunsad ang Espiritu Santo kanilang tanan nga namati sa mensahe. Ang mga magtutuo nga Hodeo, nga taga-Hope, nga kuyog ni Pedro, natingala nga ang Dios nagbubu usab sa iyang gasa, nga mao ang Espiritu Santo ngadto sa mga dili Hodeo. Kay nakadungog sila sa mga dili Hodeo nga nagsulti sa laing mga pinulungan ug nagdaig sa pagkagamhanan sa Dios. Si Pedro miingon, "Kining mga tawhana nakadawat sa Espiritu Santo, ingon nga kami nakadawat usab. Duna ba kaninyo'y makapugong nga bunyagan sila nga pinaagi sa tubig? Busa misugo siya nga bunyagan sila sa ngalan ni Hesukristo. Unya, gihangyo nila siya nga magpabilin uban kanila sulod sa pipila kaadlaw." Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang Ginoo nagpadayag sa kanasuran, sa iyang makaluluwas nga gahom. Ang Ginoo nagpadayag sa kanasuran, sa iyang makaluluwas nga gahom. Awiti ang Ginoo ug bagong awit, kay maghimo siya ug katingalahang mga buhat. Ang iyang tuong kamot nakakabot ug kadaugan alang kaniya. Ang iyang balaan nga bukton. Ang Ginoo nagpadayag sa iyang kaluwasan, sa tubangan sa kanasuran iyang gipadayag ang iyang
sa balay ni Israel. Ang tanang kautlanan sa yuta, nakakita sa kaluwasan nga gihimo sa akong Dios. Awiti nga malipayon ang Ginoo, kamong tanang kayutaan. Singgit kamo sa pag-awit, kamug pagdaig. Ang Ginoo nagpadayag sa kanasuran, sa iyang makaluluwas nga gahom. Pagbasa gikan sa unang sulat ni San Juan. Mga igsuon, maghigugmaay kita kay ang gugma nagagikan sa Dios. Ang nahigugma sa iyang isig katawo, anak sa Dios, ug nakaila sa Dios. Ang wala mahigugma sa iyang isig katawo, wala makaila sa Dios, kay ang Dios gugma man. Ipadayag sa Dios ang iyang gugma kanato, pinaagi sa pagpadala sa iyang bugtong anak nganhi sa kalibutan, aron makabaton kita sa kinabuhing walay katapusan, pinaagi kaniya. Ang matuod nga gugma mao kini. Dili kita maoy unang nahigugma sa Dios, kundili siya maoy unang nahigugma kanato, ug gipadala niya ang iyang anak aron pinaagi kaniya, mapasaylo ang atong mga sala. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang Ginoo manaa kaninyo. Maanaa sab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Juan. Himayaon ikaw, o Ginoo. Si Jesus miingon sa iyang mga tinun-an, nahigugma ako kaninyo, ingon nga ang Amahan, nahigugma kanako, pabilin kamo sa akong gugma. Kung tumano ninyo ang akong mga sugo, magpabilin kamo sa akong gugma, ingon nga ako nagtuman sa mga sugo sa akong Amahan, ug nagpabilin sa iyang gugma. Gisultihan ko kamo niini, aron mabatunan ninyo ang akong kalipay, ug mahingpit ang inyong kalipay. Kini mao ang akong sugo, paghigugmaay kamo, ingon nga ako nahigugma kaninyo. Ang labing dakong gugma nga ikahatag sa usa ka tawo ngadto sa iyang mga higala, mao ang pagpakamatay alang kanila. Kamo akong mga higala kung buhaton ninyo ang gisugo ko kaninyo.
Dili ko na kamo tawgon nga mga sulugoon, kay ang sulugoon dili mahibalo sa gibuhat sa iyang agalon. Hinunua tawgon ko kamo nga akong mga higala, kay gisultihan ko man kamo sa tanan nga nadungog ko sa akong amahan. Dili kamo maoy nagpili kanako, ako ang nagpili kaninyo, o gipili ko kamo aron manglakaw o mamungag daghang mga bunga nga mulungtad. Busa, ihatag kaninyo sa amahan, bisag unsay inyong pangayoon kaniya sa akong ngalan. Kini mao ang isugo ko kaninyo, paghigugma ay kamo. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Ang matod pa sa philosophy, mga igsoon, the inherent longing of human being is happiness. Motoo mo ana? Mao gid na siya ay pinaka sentro sa tanan natong gibuhat o giplanos kinabuhi, kay nangita gitag kalipay. Sige, lingiay mong tupad. Inamusta man karon, malipayon ka? Ana. Kanang wa mulingi, sorry na lang. Pasabot, wa mo'y kalipay. Unya, unsa may gitanyag ni Kristo para makasinati ta aning atong gipangita nga kalipay, iya tang gisugo. Usa ka sugo nga ang mahimong bunga mao gyud ang hingpit nga kalipay. Nya unsa maning sugoa? Paghigugma ay kamo. Ang gugma maura gyud tuburan sa kalipay. Mohonong naganig higugma ang usa ka tawo, mawa sad nang iyang kalipay. Automatic gina. Oh, kanang na nagkosmod ang mga naong, wa naman na mo higugma. Kinsa dinhing asawaha nga kanunay gyung malipayon kuyog sa iyang bana, gikan atong pagkasal ninyo hangtod karon na wa gyud ka makayaw-yaw, wa gyud ka masuko, tasa kamot. Di ay ni isang usa, chikapa lang ya ninyo o tinuod ba na? Anang wa gyud ka yaw-yaw, wa gyud ka masuko, wa ka mahiubos, kana tungod na kay wa siya mohonong og higugma. Mao bitaw na sa kaminyoon, ang gugma, ang basihanan sa paghigugma ay dili lang ang kalipay, apil sad ang kasakit. Maghigugma ay gyapon dili lang sa kahamugaway, apil sad ang kapitos. Dili lang maghigugma ay panahon sa maig panglawas, hasta sad og masakit na. Ana, pasabot ay gyud hunong og higugma. Oy, naiuban, masakit na gani, magyaw-yaw rin. Ay, bugsaba diyan, lain bining lawas na ko. Ay, tiwasono na noon ka, magsige na noon ka kasuko, musabot na gyud ganang wa na gyud kay kalipay. Diba? Kung ang bana makapangapit, yaw-yaw dayon, ayaw, hay naman daytong for better or for worse. Diba? Ang bana dili na mohatag sa kwarta, yaw-yaw dayon kay gisuyops bana dito, yaw-yaw. Hay naman ditong for richer or for poorer. Ana. Basta di ta mohunong og higugma, malipayon gyud ta. Nakaron, unsaon man aron dili ta mohunong og higugma, gisulti gyapon ni Hesus diri sa Ebanghelyo, ang labing dakong gugma nga makabuntog sa tanang kasakit o tanang mga kasuko o sa tanang mga yawa sa kalibutan
Mao gyud ang pagdesisyon nga magpakamatay ta para sa atong gihigugma. Mao kuno nay labing dakong gugma ang pagpakamatay para sa imong gihigugma. Ngayon na be, lingian sa na imong tupad. Ing na andam ba kang magpakamatay para nako? Ing na ko no. Pangutan na ba? Ing na andam ka magpakamatay para nako? Nya mo yung gani siya, sure. Ing na dayon, congratulations. Hingpit ang imong kalipay. Pero di gani ka andam magpakamatay, aka na. Siguro gyud ka nga mag-on and off na imong kalipay. Lipay kay kabuntag, suko kay kaudto, lipay na sa kaini kahapon, nya mamalikas na sa kaini kagabi. On and off ba? Lipay ka karong adlaw, kusmod kay kag naong pagkaugma. Gitawag na sila moody, mood lang. Hangtod mamud-mud yun imong naong. Ana ha? Pagpakamatay gyud. Nakaroon, unsa may pamaagi aron ta mga matay. Gitawag ni nako practice og patay-patay. Ang una, mo desisyon gyud ka nga mudawat nga way reklamo. Kana mo nay first nga act of dying. Dawata ang tanan nga way reklamo. Okay. Lain na sang lingi sa imong tupad. Practice ba? Ing na siya, maging sino ka man, tatanggapin kita. Sige na. Adi mo ka mo Tagalog? Ala, binisaya, bisag unsa pa ka, di ka atrasan. Sige na. Sayop, matingal ito. Di mati ito maong Tagaloga. Sige, in-Englisa na lang. Whoever you are, nothing gonna change my love for you. Ay may nindot anak paminahon. O na ha? Dawat nga way reklamo. Mao bitan na moingon jud ko, kamong nangiskis anang inyong kilay, kamong nagkolor ana inyong buhok, kamong nagsigi og paputi ana inyong naong, kamong sigig inom anang pil, siging palaygit, siging gamit anang mga ayudi tungod kay di mo kadawat og bata, kamong sigig paningil anang utang, siging kiha anang inyong mga silingan, siging pangural anang mga daan sa inyong silingan nga di gyud mo kadawat nga ang inyong tugkaran agianan og tao, kamong tanan nga naghimo ani wa na mo'y tinuod nga kalipay. Magkusmod gina inyo mga naong, ratulon kay mustanan, dali kay mong masuko. Tinuod, dili. Awa, sugod lang. Ang sunod, nga buhaton, practice og patay-patay, matod pa ni Kristo, ihatag ang tanan. Ihatag yun ang tanan. Tanan. Mauto katong biyuda, hatag tanan. Katong batanon nga nangayog langit, ingon siya, ibaligya ang tanan o ihatag ang tanan. Di ba? Hatag yun ang tanan. Lain na sang lingi. Na to bag mo sunod, bagit mo, sige, ing na dayon, ing na imong tupad. Ihog jud ka ni mos kulikta ang tanan ron. Ing na ko no. Pangutan. Pangutan abay na. Ihog juga ni muskulikta ang tanan. Oy, mag-reserve gani ka para sa imong self. Tiba ni ha? Mag-reserve gani ka para sa imong self. Mawa dayon imong kalipay. Because love is always other-centered, dili self-centered. Mas self-centered gani ka, di na na love, pride ang tawag ana, pride. Ako. Mag-unsa na lang ko. Aka na, patay imong kalipay diya. Ay ko niyong tutuki. Tinuod na. Ikatulo, mao na lang ni last, napamaydagan, kanina lang last ha. Unsa to yun ha? Dawata ang tanan nga way reklamo. Sunod, ihatag ang tanan, way ibilin para sa kaugalingon. Ikatulo, tumana ang tanang gisugo sa Ginoo.
Tanan yung gisugo sa Ginoo. Kanang mo siya, kung tamparoson imong pikas aping, patamparos ang pikas, ayaw nagreklamo ana, sunda dayon. Basta pulong sa Ginoo, sunda gyud. Kanang niingon ang Ginoo, kung kamo magpautang ay namo paningil og bayad, ayaw na pagsige kwenta-kwenta diha, ayaw gyud paningil og bayad. Kanang niingon ang Ginoo, kung dunay mukawat sa inyong butang, ayaw na kinigbawia, ayaw na pagsige kwenta-kwenta diha, ayaw na gid nagbawia. Atis tingin ninyo, malipayon kay mustanan. Pero suway bawi anang gikawat, magpinatyanay mo. Wa na kay kalipay. Suway sukol anang nitamparos nimo, wa na kay kalipay. Yan ingon pag Kristo, iampo ang maldisyon nimo. Kanang mga taong nagsigig buhat nimo og dautan, basli og maayo. Kana buhatan na, malipayon kay kastanan. Wa gyud pulong sa Ginoo mga igsoon nga dili maghatag og kalipay. Tanan nga gisugo sa Ginoo, pulos gid nga makalipay, tinuod nga kalipay. Mao na kung sundo na nato, diretso kita ngadto sa kalipay sa langit. Mao na diri sa atong unang pagbasa, si Pedro giila gid niya nga Ginoo, aw dili siya Ginoo kung dili ang Dios nga mao si Kristo. Nihapa si Cornelio sa iyang tiilan kay ni simba, ingon si San Pedro, ayaw kong simbaha kay tao rako. So pasabot ang sundon gyud ni Pedro mao si Kristo. Sa ato sang ikaduhang pagbasa, niingon diri, maghigugmaay ta, kay ang naghigugmaay nakaila sa Ginoo, kay ang Ginoo gugmaman. Nya kinsa man ning maghigugmaay, ang nakaila sa Ginoo, wa magpaka Ginoo. Sa ato sang tubag sa Salmo, nindot kayo no, ang Ginoo, unsa gito? Ang wa na mamumtingog diya. Ang Ginoo nagpadayag sa kanasuran sa iyang makaluluwas nga gahom. Giunsa ta pagluwas sa Ginoo, pinaagi gyud po gugma. Mao bitaw na dinhi sa atong parokya, kamong gasigig palit og slots, congratulations kay nahigugma mos Ginoo og sa simbahan. Pakpakan nato ang namalit og slots. Yes. Kamong gasigig pabungol-bungol, congratulations. Advance congratulations kung mamalit na mo og slot. Pero di gani gyud mo mamalit, woe to you. Wa gyud mo'y tinuod nga kalipay. Salamat sa namalit og slots ang atong SBF DAG na natay halin nga 19,865 ka slots, napatay 40,135 ka slots nga available. Tag 500 pesos per slot. Ato ning gamiton para sa atong kumbinto. Rough lang ni nga report, kaya upamagin na mo gi-itemize kaayo, ang total natong kaning cost sa atong kumbinto karon based sa mga contracts o sa kaning nagasto na nato, niabot na og 38 million. Kana ba atong kumbinto? Yang gibuhat karon, mao na ang paghimo sa atong elevator. Mao na pinakadako rong trabaho diha og sa atong opisina og sa kusina. Kana na lang tulo, elevator, kusina og opisina. Aw kana pa ding atong fasad diha, atubangan, tiwasonon pasad na. Nya 38 million. Ang atong nabayad sa atong mga contractors, mga 27 million. So napatay mga 11 million nga wa pa mabayad. Nya ang ato sang nahuam out aning 27 million naasas mga 8 million. So napatay mga around 20 million gyud nga erase. Mao nay equivalent aning 40,000 nga kapin nga slots. So kung paliton ninyo tanan, malipay ang atong contractors, malipay
ang ato sang gihuwaman kadtong mga manggiloyong tao nga nipahuwam nato. Kay ato man silang mabayaran. Pero di kita mamalit ani, di kita mahigugma, magpabilin sad sila nga magsigig paabot. Ay magduko-duko diha kay wa man sa kumanghuwam ninyo. Salamat sa atong DCHS, ang atong Divine Cleansing, Healing and Strength, katong special slot, nahalina na tag 29,382 ka slots. Gamay na lang dyan kayo, mahurot na ni karon 618 ka slots na lang ang nahibilin. Yes, wakla. Tag 200 pesos per slot. Tiwasan na ninyo, hotda na nigpalit, 200 rabi taon So kung naamoy 700, palit dayon. Besa kung sang adlaw, basta nanamoy extra nga 700, palit dayon kay aron atong gamiton sa atong mga slots. Ang ato sang DSAP na apatay 7 ka slots nga kuan atong gi-open tag 500,000 pesos per slot kay 193 naman atong halin nya napay 7 ka slots nga tag 500,000 para ni makumpleto masirado lang 200 ka slots para ni sa ato dihang Columbari. Ang ato dihang cooperative nga Sub Filisco or San Vicente Ferrer Liluan Service Cooperative na registered na sa CDA, na registered na punta sa BIR, nag-process na takaron para sa mga legal requirements para makatukod na tagsugod sa atong Columbari. Ang pagpakan nato ang Ginoo, nag-progress siya. Ang ato sang CTO nakahimo na sa tag-additional nga 4 ka balay. Gusto mo mutanaw? Sige, number 77. Mauna siya ang before, niya ang after. Mauna na siya. Di gyapon kay nindot, pero sige lang, arang-arang na itong una. Ang ika-78, mauna siya ang naong sa premier before, niya ang after. Mauna na siya. Ang ika-79, mauna siya ang before, ang after. Mauna na siya. Ika-80, mauna siya ang before, niya ang after. Mauna na siya, o, di ba? Pakpak. Para sa nis na malit og sitiyo. Naghatag batag kalipay aning atong pagpamalit og slots o kasubo? Kalipay. Kamong namalit og slots, nasubo mo o nalipay? Nindo tayo. Palit pa more. Nya nga to sang YouTube channel kaning Padresiano Ubod. Salamat sa inyong pagsigi og suporta ha. Nanataroy mga 190 ka kaning subscribers. O man gipakita. Anya kaning kuan padayon mo monitor ani ng atong YouTube. Nya atong niaging kuan niaging kana ganing Marso nadawat na nato ang atong share sa YouTube. Niabot og 170,000 pesos. Atong pakpakan ang YouTube kay kadawata. Mo na padayon mo sunod aron maka-avoid mo og mga scammers. Ako lang ning gisulti kay aron mo makakita kanindot gyud ay maghigugma ay ta. Mag-practice gitag patay-patay sa paghigugma. Dawat nga way reklamo, hatag sa tanan, sunod sa pulong sa Ginoo. Katapusang lingi sa imong tupad ing nasugod karon sabat ako ba nasugod karon permanente na tikang lipayon. Sige manindog na ta atong ipadayag ang atong pagtuo. Nagatuo ako sa Dios Amahan makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit og sa yuta og kang Hesukristo iyang anak nga bugtong Ginoo nato nga gipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo gianak ni Maria nga Birhen
gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus, namatay o gilubong, mikonsad sa mga minatay, sa ikatulo ka adlaw nabanhaw, mingsaka sa langit og nagalingkod sa tuo sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan. Gikan didto mobalik siya aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas ug sa kinabuhing dayon. Amen. Mga igsoon, magampo kita ngadto sa Amahan kansang anak mihatag kanato sa iyang kinabuhi alang sa atong kaluwasan. Mahigugmaon kita og mapaubsanong moingon, Ginoo dungga kami. Ginoo dungga kami. Nga ang mga kaobispuhan, mga kaparian ug mga relihiyoso mapuno sa Espiritu Santo ug sa hingpit mutubag ug mutuman sila sa iyang mga paglamdag, magampo kita sa Ginoo. Nga ang tanang mga Kristohanon mamahimong matuod nga mga saksi sa gugma ni Kristo dinhi sa kalibutan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Nga sa tanang dapit ang Dios makakaplag ug matuod ug apostolikanhong mga Kristohanon nga anda mosangyaw sa ebanghelyo, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Nga ang mga nagmando sa kanasuran magtinguha ug maghago sa pagdalag hustisya sa katilingban, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan pinaagi sa pangama o pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson o mahumanunta, sumala sa atong mga giplano o gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Nga ang tanang mga benefactors o donors sa atong simbahan, nga mihatag og financial o lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Nga sila nga namatay diha kang Kristo, makaangkon na sa kahayag, kalipay ug kalinaw nga langitnon, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Ginoo, ang imong anak maoy nakabuntog sa among kamatayon ug sa among sala. Busa dawata kining among pangamuyo nga gituboy nga kanimo nga mapaubsanon pinaagi sa maong Kristo nga among Ginoo. Amen.
Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa tong kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. Ginoo, mudangat unta nganha kanimo ang among mga pangaliya uban sa paghalad niining mga gasa, aron kami nga imong gihinluan sa mga sala, maandam unta alang sa mga sakramento sa imong dakong gugma. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manausab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay og matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay og matarong gayod nga magmalipayon kami sa pagdaig kanimo sa tanang panahon, apan labi na gayod niining mahimayaong panahon sa pagkabanhaw, kanus-a si Kristo gihalad nga among sakripisyo sa Pasko. Kay siya pinaagi sa pagtugyan sa iyang lawas dito sa krus, naghalad sa hingpit nga sakripisyo nga maoy katumanan sa tanang sakripisyo. Sa paghatag niya sa iyang kaugalingon nganha kanimo alang sa among kaluwasan, nagpadayag siya nga pari, altar o kordero sa Dios. Tungod niini uban sa mga kalipay sa Paskos pagkabanhaw, nagmaya ang tibuok kalibutan ug usab ang mga anghel sa kalangitan niduyog pag-awit sa imno sa imong himaya diha sa wayhonong nga pag-ingon. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo.
Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o og tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo og alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, nining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip, nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco among Papa, ni Jose among Arsobispo ug siyang mga kauban nga mga obispo si Midipil ug Ruben. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mapanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan. Himuang kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya, gihatagan ha kanimo makagagahom nga Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Maghiusa kita pagsangpit sa tulangit ng Amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo.
Mangayo kami kanimo Ginoo, nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunobos. Ginoong Jesucristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan o sibo sa imong kabubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw o kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Manausap kanimo. Ato karong ipakita ang timaan sa atong panag-inigsunay. Mga igsoon, kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga makalawat kanimo, apan ipamulong mo lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen.
Magampo kita. Makagagahom og tunhay nga Dios nga nagtubos kanamo alang sa kinabuhing dayon pinaagi sa pagkabanhaw ni Hesukristo, padaghana dinhi kanamo ang bunga sa sakramento sa Pasko o gihatag sa among mga kasing-kasing ang kusog sa pagkaon nga makaluwas. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Manglingkod, natay bisita nga pari, kuyog siyang pipila ka mga parishioner, mamaraig sila nato. Ato lang dawaton si Father, sila na mo paila silang kaugalingon. Mga igsoon, mayong buntag ka natong tanan. Kumusta naman mo? Ang uban muktok magkaignaong, wa tingin ni mahigugma. Mga igsoon, aniaday kami karon, kami gikan ko sa parokya nato sa Matutinaw Badian. Dili kay ni siya well known ang Matutinaw, pero makadungog mo pulong nga Kawasan Falls, makaingon mo, mao de no. Ang ato ang parokya diha gyud sa Atubangan, sa Agianan gyud na paingon sa Kawasan Falls, ang Santo Tomas de Villanueva Parish. Ako di ay si Padre Bernie Agustines, taga Toledo yugo, lumad taga Toledo. Nya mo ni ang membro sa to ang Pastoral Council nga si Ate Francilia, mo yato ang PPC President, mo ni pinakagwapa sa mo ang Pastoral Council. Sunod na to ang Secretary sa Parokya. Ang sunod ang ato ang Liaison Officer, si Sir Jeffrey. Usa ni siya ka maestro, o si Ate Nida, ang ato ang Treasurera. No? Nakadungog siguro mo sa miaging bagyong Odette nga usa sa atong mga igsuon nga pari, si Father Leo Fernandez, nga namatay kay naanod sa baha. Kay nga tuag yung parokya na amagid siya kilid sa sapa, paingon nga to sa dagat, unya didako magyud ang tubig, naanod si Father Leo, kay ang tubig nisulod magyud sa atong kumbinto, sa atong simbahan. So daghan kayo ang mga na-damage sa atong simbahan na i-flash na diya sa screen na to karon. Daghan kayong mga damage sa ato ang simbahan. Pero ang pinaka-immediate need yun namo nga kinahanglanon yun kayo, mao ang among sound system nga naapil usab kini og kabasa panahon sa bagyo nga hangtod karon wa gyud mailisi. Nindot gani kayo kay atong sound system, kinigsulti nako ang akong tingog tibuo kayo mura kog professional singer. Pero adto mo sa atong parokya sa Matutinaw, inigsulti nimo sayo pagani sa buntag, wa pa ka kainom, mura na kag hubog. Kay distorted na gyud kayo, nya lisod kayo, kapoy kay andam ug wali, unya di makasabot ang mga tao sa imong giwali, no? Kay distorted man gyud ang iyang sound system. Na among plano nga amo yung ilisan nya. Nagpa-quotation nami og tulo ka mga tao nga nihatag sa ilang quotation na inihatag og 1.4, 1.5 ug 1.7 million. So amo lang na niyang pilian unsay maayo. Pero sa amo ang parokya, sa atong parokya dito, og ang mga tao lang kay ang sakop ani mga bukid biya gitaon, mga mag-uumara, maglisod yun mi og abot nining maong kantidad mo nang ania kami karon dinhi manuktok sa inyuhang mahigugmaon og manggihatagon nga kasing-kasing nga hinaot untay inighatag ninyo 100%, dili tanang tithings nga 10%, no? Kasi sa New Testament is 100%. You love 100%, di ba? Digin mo maingon sa imong bana, sa imong asawa nga nahigugma ko nimo day 10% ra. Patay ta na asam na yung 90%, no? Nahigugma ta sa simbahan 100%. So muna nigpangayo namo ninyo karon, nighulbot niyo madagan na inyong pitaka 100%, iapil na lang kami nalay mo hagpat. Binuang rana ha. Muna nga naa ang atong mga kaigsuonan, ay human sa misa at misa luyo, naiganahan nga mo mangayo pa og dugang mga detalye, bank account, GCash, unsa pa na diha, pakiduula lang unya sila o duula lang unya ko. Daghang salamat kaninyong tanan. Masipang pakpak, Father Bernie, o mga kauban, salamat. Hangtod pa ni sila karong mga alas 8 sa gabi, niya pa na sila dinhi. So karon atong himuon ang atong paghatag sa ato na sang special love offering
Ato sa ning ipahinungod sa kapahulayang dayon ni anhing Father Leo Fernandez nga nabiktima sa bagyong Odette ni anang maong parokya nga atong tabangan. Mag-awit ang choir. Daghan kayong salamat ninyong nanghatag atong tagaag masipang pakpak. Sa dugang mga detalye, matod pang Father Bernie, diha lang niya gawas, magstorya-storya mo kay maghimamat sila diha ninyo. Salamat sa mga tao nga mihatag sa ilang serbisyo karon, ang atong mga PIMAG, mga Eucharistic Lay Ministers, ang atong mga usherates, love offering assistants, atong mga lectors, salmista, ang atong choir, ang San Vicente Choir, o ang atong mihimo sa formal offerings, pinanguluhan sa atong bread and wine offerers, nga sila si Mr. Rodel o Mrs. Wilma Makiling and family. Masipang pakpak kanilang tanan. Ang ato ding financial report para sa month of March, ang atong beginning balance 1,654,250 pesos and 5 centavos. Ang atong total cash receipts for the month of March is 16,741,821 pesos and 44 centavos. Ang ato sang total expenses is 12,396,071 pesos and 50 centavos. Ang atong ending balance for the month of March is 6,085,509 pesos and 91 centavos. Pakpakan nato ang mga buutan nga nagsigig donate ani. Ang ato di ay Pentecost Sunday sa mga charismatic o mga non-charismatic nga moadto sa IC3 karong May 19, 1 o'clock in the afternoon. Padayon tang mamalit sa mga tickets, tag 100 pesos. Ang atong halin, niabot nag 2,318 ka tickets, napay 4,682. Nasa tong opisina, nasa na yung mga ticket diha. Nya pahibalo na ay nakitaan nga cellphone na hibilin dire, nasa tong opisina. Kinsa ninyo inawagtangag cellphone anhaa sa atong opisina. Unya padayon mo pamalit og atong slots ha. Labi na gyud sa atong DCHS og SBF DAG. Ana diha sa gawas. Ato ning paliton para sa kaayuhan sa atong kinabuhi o sa kalipay ng way katapusan. Lastly, salamat sa atong mga children nga niya karon. Salamat ninyo mga parents. Nya salamat sa inyong padayon nga special love offering para sa upkeep sa atong parking areas, mga CRs o uban pang mga facilities. Ato nang gisugdag uba ang karaan atong CR kay ato na nang himuan diha og kana gyung nindot nga dagkotanan. Anha na ta mo dagkot.
Mura mamugwa malipay. Dagkot ba diya? So na, ay na mo dag CR. Dito na mo sa atong bag-o nga CR. Ato na kita dito tanan. Ato na nang himuag dagkotanan. Gi manindog na ta. Atong i-recite sa kusog nga tingog ang atong motto sa pagsimba. Ready? Go! Mayuhan na ninyo ay. Sige, atong pakpakan ang ni-recite. Ang Ginoo manaa kaninyo, manausap kanimo, og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa, ato kining padayonon, pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios.